ato pa ng gilatan, guys. So, pangabang na lang mo. Mga itong recipe. Karong adlaw. Ugma na rin ako ikuan. Kumana na og lata, guys. So, ato na nang gipabugnaw kay para ato na din na siyang lutoon pag utro. So, nara ang akong gilapuan nga nangka. Wow! Lataan day. So, ato ning mixan og itlog, guys. Muna atong ingredients. Itlog, sarap. Nay, isorta na ni mo, Nay. Yes. Nay, isorta! Pag alas 6, may gabot alas 7. Kung ano sa itong karahan ang hugasig mayo. Ay, kaya na lang ito yung natugasig. Mana ba? Itong gilatan. Bakang na eh. Hmm. Nay, kape na siya, Nay. Ha? Kape? Nani? Ang iyang sinod, lagi mo nagkapuro. Lami-lami. Chocolate. May sila may piling, yung mga mag-taste na. Yung pwede siya. Kasi man, Siya. ay basin. Ay wala, may cheese. Kung wala yung schedule ko. Nay! Siya din ako sa stevip magkuante. Ay, wala naman stevip sa... Nay, Yes, Steve. Kay regular naman Nay, eh. ako ni mo, Nay. Ha? At bayan. Ay, Nay, Colgate. Ang ipadala daw, Nay. Colgate. Kuwasa dito lang sa kuwan lang, be. Bitsi asin lang. Sino? Lagi mo. Amo kailangan daw sa eskwelahan, Nay. Kamayara. Kami kailangan ng... Toothbrush. Tapos Colgate. Tapos panyo. Wala na eh. Mana. Tapos, sumalan din sa kuan. Na ako ra nagbuhat sa kuang kuan, Nay. Kapoy kayo, Nay. Ako ra isa ganyan ulan nagbuhat og kuan ka mga English. Ulang madali to. English. Ay, kanina nani ko. Ang mga notebook, Nay. Ako ra nagputang sa English. Ay, lami lang to, I-mix ko ni guys, ha? Kanina. Nay, lami lang to, ha? Ano, good. Ate, kaya ate eskwelahan, ay. Ay, sa sinana, ginang mag-eskwila, me. Pagkapoy-kapoy, me. Dagan kayo mga ko. Dapat silib ako magabsina na eh. Dapat lang. Supod, magkabsina ka. Sabay magkabsinan. Ako hindi tulog-tuluturan kayo naglupad na. Ako, ako nag-absent, Nay. Tapos naman konti absinsad. Unsa ni mga tulog na di ay kailangan? Nabuhat man. Ako dili Diyos ba? 20 na karon. Na mo classmate, bitaw, Nay. Pag ko na mga classmate, Nay. Kuha sa tatubig lang, be. Tag dos ra ngadlaw di kabayaran. Nanay, kato bitaw mo classmate, sige, katulog, lagi. Nay, baling nagklase teacher ba? Katulog. Ganiya, Jod. Nagluyaha man ang upat sila. Ipadala, ay may teacher paingon dito sa exit. Ako, paingon sa grade 5 o grade 6. Kasi maestra mi. Teacher, kon. Teacher na po. Kasi nga maestra. Teacher na. Tubig lang. Teacher Tubig nga. lang. Ito, sorry, pag ko lang. O sa may maestra sa gantre. Hatan may tubig, guys. Kaya pa nang agas ng tubig. Agas na ako ng totoo. Ipadala na, ay may ang mga girl, sila Zia o Iliwit. Ako, daga na, ay ko. Harap sa ko tala ako. daw iliwit sa din si DA. Hindi mo ko, huwag ko na Iliwit. Sila naman Zia na Iliwit. Ano pa? Ako, Ang mga girls na iliwit sa di ka girls. ano ang gumdagan sa ilaha? Tapos, Wala na ikuan na ni sila guys. sige baklay. Okay. Wala na ba? Wala. Wala nakapalit si Liit. Sa sanay. Crispy fry. Di ba na ba to? Piloto Shirt na. ako yung ipadala niya na shirt. Nay, Ha? di ba na pa Ay nalupad na tong kala nay. Ganun rin, Will. Mana? Ha? Mana? Ay, kung asa po sa sakyo. Pag hindi na mix. Kasi lunod na rin ko pa na mix. Nay, kapoy kayo, Nay. Sila Zia mo yung nailiwit. Kasi giram sila baklay.
Kami ni siya may atsal niya ko ng atsal. Sibuyas Bombay. Sibuyas Bombay. Ay, oo, lami. Ahos. Wala na yung lamas guys. Nay, mag-ilis ako, sure pa na. Magic sarap. Nay, mag-ilis ako, nay. Magic sarap ka ganyan mag... Kalihan ako, lilig pagkakuhan. Pailis ito ko. Magic sarap ka ganyan naglami. Magkaglami. Huwag ka malimutan nga. Dumadabay ka rin yung butang nga. Mayra, harina. Ito ka na rin. Ito tubig di. Sabi lang masinag. Ratong cooker guys. Chip cook guys. Nahukas-hukas. Wa pa na siya. Maligo pa na. Hugaw ko na kayang likod guys. Kaya hindi ka na siya naggama sa tangkal. Uy, baon yan. Ito magala ng kalha. So, naara nga itong sudan. Pagkalami sa itong sudan karon guys. Oh. Muna itong sudan karon guys. Tortang nangka. Sa buhol. Aglain-lain nila pagluto. Aghumbaon. Basta kaya dito ko nakatilaw sa nangka guys. Pila ka klase ilang nangka. Labi nagtabo sa hagna. Sus, daggan yung kay nangka dito. Klase-klase lang pagluto. Ito gid may pinakalami kay guys. Kay ilang humba dito nangka. Ito lami ini guys. Crispy. Papa sila lang doy. Magpait man sila lang tuyo. Magpait sila lang tuyo guys. Kaya lami man siya na isawsawan. Guys, manihapon nami. Nya si Reluna o si Mimi. Gipapalit sa tuyo ila mother. Wa pa nakauli. Giapas ni Doy-Doy na nga. Unday kuno dito guys. Panihapon na ta guys. Si Biyet guys. Naguna siya pagkaon. No na siya nagwatsa.
Tuyo. Nagganahan mo ano siya, magluto na siya utro. Lamian dahil siya guys. Nga. Kaya lami man, magpaluto na siya utro. Anyapon guys. Tumanguli din ba? Yapa si Doy Doy dito. Daan mo palagi yan hapon. Para pala sa akin tubig mo. Kabig sili. Lamig gini siya may kuan guys. Otro doy atong kanan butangan og sarsa. Timbungan lang ka guys. Kaya ka bunga. Magpugi ka lang na. Nagkikasutan permi. Nanak siya. Ngayon ka rin naman mo. Ikaw tawa niya, nakapunta ka. Pulos dua. Kumotong may baba di mo karoon lima. Sugo sa tuyo. Pero magsinday. Sige na, ikaw na. Manak ka. Okay? Teka? Tulo? Kumana daw siya kaon, guys. Sa karne sa an. Muna nagugal sila. Nanyapon pa sila mader. May gininga panuguon gid.